Diyos, dalay gud siya sa gihapon nga siya nagagiyap kanato aron magakatigom. Magakatigom kita kaniya kay ngano man kita ang congregation sa Ginoo. Amen. Tabo ba mo unsa ang congregation? Mga tao nga nagakatigom ba? Nagagather o naga-assemble, mo to akong gingon kaninyo. Kadin mo ka na ang gusto sa Ginoo ang iyang congregation diri sa kalibutan. Kaya Ginoo nag-ingon jud siya sa pulong niya nga diin siya maghari diri sa kalibutan. Within 1,000 years mo na itong gipaabot. Mo na nga karon aniya na ta sa katapusan. Mo na magisgot tag final. Kanang final nga pulong sa Ginoo nga ako dili na ko mingon ninyo kung pasabot pa. Kini ang last ako ipasabot sa inyo. Mo kani ang last. Hindi ninyo ni mo naggingon sa Bible nga dili sila motubo kay because kanang gitawag og dal o piring gani habol og paminaw. Bisag nakadungog na wala lang si ila ba no mo na ibantayan na nato kay ang Ginoo tinuod niya. Ang ato pagpangalagad usa ni kabutang nga diin espirituhanon. Gusto sa Ginoo nga diin ang iyang mga katawhan dalon niya dito sa langit. Ang tanang tao siya mo'y nagbuhat, pero iya pag yung pilion, kung kinsa gayod ang iyang tinuod nga tao niya, wa matay may baw, o na mag-isgot ta karon og tanang final words nga about the true worshipper. Ang tinuod magsisimba ba? Kaya daghan may nagasimba, basta makasimba lang, okay na sa ilaha. Pero wa sila kabalo kung unsay tinuod worshipper. Ang John chapter 4 verse 22 nagdiscut ni siya about sa magsisimba. Ingon pa ni Jesus Christ nga ang iyang naman nga dito sa langit nagapangita niya itong magasimba sa Espiritu kamatuoran. Bisag karon imong basahon wa bitay nungdan si Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Anang bot pasabot si Jesus Christ mao ang pulong. Ang pulong daw kuno kaniadto pa na iyang gisulti. Og karon og sa umalabot kun do na may tawo nga maminaw pud mao gyapon ang iyang gisulti. Nga din ang amahan ni Jesus Christ nagapangitan niadtong magsisimba nga sa Espiritu kamatuoran. Mo na iyang gingon sa John chapter 4 ha. Sugdan nimo sa 19. Muna yung gipangita. Muna magisgot ta ang tinuod nga magsisimba. Kung kinsa ng tinuod magsisimba. Basi sa imong kabahin, dili ikaw tinuod magsisimba. Kaya gani ang mga Israelite people of God, wa tabangi sa Ginoo. Mo bitaw itong naitabo sa dokumentary. Kaya gidaog-daog sila ni Hitler. Nganong nga man sila labani sa Ginoo? Nga gilabanan man sila sa mga kalaban nila itong una. Adagay kalaban sa Israelites, no? Patong pagsulod nila sa Yutang Saad, no? Kinsa mang iyang mga makaatubang, unsa tawag na? Makahibalag ba nga about sa gira. Mga Canaanites, Hittites, ug kanang Amorites. Tanan mga muadto sila sa Yutang Saad, nga gisaad sa Ginoo, daghan sila magyang kalaban. Usay na yung panahon nga din sila mahadlok. Kung inungdan niingon ang Ginoo sa ila, naipulong, hindi na ayaw mo kadlok, kaya ako kauban ninyo. Ako ang makigubno kaninyo. Buto inungdan nga nakabot yun sila sa Yutang Saad, pero wa nila nabatunan ang promise sa Ginoo nga di magpuyo sila sa kalinaw. Nga naman, tungod kay wa nila tumana ang dalan aron sila makabaton sa kalinaw. Kaya nga naman, ang dalan sa Ginoo, muna yung usa ka butang nga din ang tinuod yun nga nangalagad sa Ginoo. O bitaw hinungdan karon na trouble sila. Hantod karon naa sila war. O bitaw nang naabot ang panahon nga din sila niadto sa panahon sa Holocaust. O wag yun sila tabangi sa Ginoo because naprapisi mang budaan din nga ang Ginoo nag-scattered sa ilaha ug nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga din sila maadto gyud sila sa ilahang mga kaaway. Although magadir sila pag-usap, pero dili na ingon nga ang Ginoo na nag-guide sa ila. Kaya nga naman, promise sa Ginoo, magadir sila aron ang mga Gentiles may baho nga kanang prophecy matuman.
Dili ingon nga sila namang giuban mga gitawag og nagsalig siya mga Hudiyo sa Israelites, which is kung si Apostol Pablo ato ang tan-awon hisgutan, wala na siya naghisgot og mga pinili niyang mga nasod, kundi ang iyang gisgutan ang iyang mga tinawag na. Wa siya naghisgot about anang serious ka nang alagad sa Ginoo, sincere ka nang alagad sa Ginoo. Ang tuyog yun sa Ginoo nga ikaw makabaton og kalinaw kay mao na ilang promise. Grace in peace. Dili lang ngon sa tuwa baliktad man ta katao ang grace in peace na naman sa misteryo. Pero ang grace in peace nga gingon sa Bible nga gi-promise niya sa mga katawan niya, wag yun nila nabatunan. Mo na ang Hebrew naghisgot lang gyapon. Kung basahon nimo ng chapter 4, wala pa gyud nawala ng adlaw sa pagpaulay. Munang niingon ang Hebrew nga kinahanglan mosulod gyud mo sa adlaw ipagpahulay. Kay gi-promise gyud sa Ginoo sa iyang kapunghod, dili na gyud mo kasulod sa promise sa grace o sa adlaw nga ipagpahulay mo bitaw nang adi kita karon mo ni ang adlaw pahulay sa Ginoo kinahanglan manulod gyud tayo kay nganong niani mangguta dinhi tulo ni kabutang nga ayang gisulti sa Bible ha nga di niani ta diri aron pag-alagad yung sa ano to pag-alagad ikaduha pangitaon na to aron makaalagad ta ikatulo pagpangaon sa pulo sa Ginoo kay ngano man di mata mabuhi daw kuno sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nagagula sa baka sa Dios kay dabaw ka nga mga tao nagsalig lang sa tinapay o bitan na ningon si Apostol Pablo ayaw to ninyo pangita ang pagkaon na makalaglag kundi katong pagkaon na makahatag kinabuhi nga walay katapusan mao kani ang pulong nga diin gingon sa Ginoo nga kalanon nga matud pa to niya gingon ni Jesus Christ kinsa katong gihaw o gigutom sa akong ngalan mo nang gingon ako siya pagkabusgon mo bitan nang nungdan nga nianita niya ro pagpangaon na ipulong dito sa mga sulti ni Solomon. He brought me his to banqueting house, his banner over me is love. Tungod kay ang Ginoo na higugma nato nga din gidaladala nato ang gugma sa Ginoo mo na atong flag or banner mo nang nianita dinhi kay siya mo nagdala nato gi-invite niya mo na nianita niya aron pagpangita aron pagpangalagad o pagpangaon sa Ginoo aron pag-abot sa panahon ang Ginoo makauban nato gyud mo bitaw na ang pulong sa Ginoo mo ni ang iyang gitawag og comforter nag-comfort na to aron magpabilin ta kaniya kay ano man daghang kayo mga negative nga gisulti ni Jesus Christ about sa tao ana mga negative nga prophecy ba nga niingon siya ba nga moabot ang panahon nga ang mga tao mamiya pagpangalagad diba negative na moabot ang panahon delikado na kay ngano man mahigugmao na sa iyang kagalingong hinapi dili na sila malipay sa bulaton sa Ginoo adto na sila sa bulaton sa kalibutan manang giingon ni Apostol Pablo kang Timoteo moabot ang panahon nga din bisag magtuon pa sila di sila makakabot sa kahibalo kay sa tinuod lang tinago magyuning pulong sa Ginoo mo bitaw na akong giingon nagisgot dag true worshiper kay sukad pa tong unang panahon wa magyud ni na hisgutan ang true worship kanang true worshiper kanang kinsa gitong tinuod nagasimba sa diyang nagbasa ko diyan ako nahibaw ang kung kinsa tong true worshiper kanang gipangita sa amahan nga di nangita siya sa magsisimba sa espiritu ug kamaturan ang tinuod magsisimba diya sa espiritu ug kamaturan nya kung di ka kabalo sa kamaturan kung di ka kabaw sa espiritu o dili ka true worshiper kung bitaw na kung magsimba ta kinahanglan mahibaw ta sa espiritu o kamaturan. Mo bitaw na nagisgot ko sa inyo kanang about espiritu unsa nang espiritu. Dili nang espiritu nga di nang Ginoo magpadala sa imo ha. Kun dili ka nang espiritu nga gihatag niyo tulo ka klaseng espiritu nga gingon sa Bible. The natural spirit, the Holy Spirit and the evil spirit. Mo na hinumduman nato na. Kanang spirit is mo na ang pagbati nato. Pagbati ba? Nga kasing-kasing buhi, kay ni bati, mo bitaw nang giingnan niya mga parasyo mga eskriba pag-abot ni Jesus Christ. These people draw near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Kaya nga naman,
Sige lag awit, sige lag day, pero ilang kasing-kasing wala gyud batia. Mo bitaw nang moingon ko ninyo kung magkanta ta. Gibati ba ninyo ng pulong sa magkanta? Muhilak ba mo kung kanang pulong nga inyong gikanta tinuod na sa inyong kinabuhi? Mo bitaw na nga ang tinuod yun nga niduo sa Ginoo kanang mutulo yang luha. Mo bitaw nang nianhita diri maninuod ta. Kay mo na akong giingon sa inyo atong mayaging Domingo kanang unleavened. Mo bitaw nang nakaingon gyud ko, di gyud ni masabtan, no? Sa usa ka tawo lang nga sige kag basa kay ngano man. Although ang tumong sa Ginoo gamay ra. Gamay ra ang tumong sa Ginoo, pero daghan mang bitao nga nag-explicar, mga propeta, mga apostoles, mga disciples. Mo nang nagkalain-lain nila ang pagsulti, pero usara ang tuyo sa Ginoo. Ang tuyo gyud sa Ginoo ang kalinaw. Nga makabaton tag kalinaw nga mga lagat ta sa Ginoo bisag kinsa pa nimo partner diha. Bisag kapila pa na imo kauban diha basta kung mga lagat ka sa Ginoo kinahanglan makabaton kag kalinaw kay ang blessing sa Ginoo nga life is peace. Pag sa man ang Kristohanon kagwa kay kalinaw, problema ka pirmi kinakay dakong bayronon, problema ka pirmi kay ngano man mangita pag pagkaon, problema ka pirmi. Ano nga problema ta kay ngano man wala man nimo gi sa liga ng Ginoo sa tanang problema. Imbis unta ang Ginoo nagtudlo nato, mo bitaw na Bible nagyaingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Tanan magakinahanglan nga nangalagad na tuod, nagasimba na tuod, pero nganong na po may problema? Because mo na akong giingon, dili ka true worshiper. Dili tinuod ang imong pag-worship. Nang saan imong pagkahibalo nga ikaw true worshiper? Dini ako nabasan ug nasabtan ako. Ang true worshiper is seeking and serving. Kung saan man yung pagpangita, nga aron mahibaw ka kung unsay dawaton sa Ginoo nga worship. Mo bitaw na usahay niingon ako mga kaubana, mga pastor ba nga lahi ka akong pagtuo. Tinuod na lahi akong pagtuo because ang akong pagtuo dili common. No? Ang akong pagtuo gikan sa Bible. Kung unsay naisulat diha, mao gito akong tuoan. Pagingon sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, nga matod pa niya ingon ni Jesus Christ, when you pray, unsa may iyang gingon? Enter into the closet room and shut the door. Aron ang Father daw sa heaven o sa secret will answer you in secret. Manang ningdan mingo ko ninyo, ayaw mo pagpakita pag-ampo. Ampo mo, tago, secret. Aron bisag asa mo, mabitang ako kanunay ko nagapabilin sa Ginoo sa ako pagkabatan ng pakingano man. Dili ko mahilig kinang magpakita ampo gani. Kaya nga naman, blaspheme man akong ngalan sa Ginoo. Usago na sa ikaduhang napulo kasugo nga din, do not take the name of the Lord in vain. Ayaw gina gamita ang imong pangalan sa Ginoo nga kawang lang kanang imong gitawag kag Kristohano, gitawag kag pastor, nya kawang lang kay ngano man. May bawaan kanila nga din. Mo bitaw na ang unleavened kanang sincerity of truth. Mo na gusto sa Ginoo kay ang parasiyo liben ang ilang pagpangalagad ba nga nagbuhat silang pangalagad sa Ginoo with hypocrisy, nagpakita lang sila. Mo nang ningong gani si Jesus Christ nga mga para si mga iskriba, mga hypocrite, ngano man. Nagampo sila sa kadalanan, sa mga kanto, labaw pa sa tanan, nagampo sila sa simbahan. Mo nang usa ka butang nga di kasabot ang tao ba nganong lain man magampo. Doon na po'y kistorya nga pastura dito gahapon, napikon siya kay di na makumuampo kumukaon ko, budritso man kumukaon. Pero wa siya kabaw sa kung hunang-hunaw kasing-kasing, nagpasalamat din ko. Unya ka nang iyong nga Ginoo, wag yun sila kahibaw, unsay imong tudlo. Mo na nga lahi ako pagtuo, mo nang gingon, tinuod man yun ang mag-ampo ka makaon, di ba? Unya dahil paggawas, maldita di ka. Di ba hypocrite na? Nagasimba ka, pero paggawas di. Di ba hypocrite na? Di ba, o labi na kanang gitawag og ang ingon ni Apostol Pablo ang kanang living daw nga matod pa niya sa kanang mga Gentiles ang ilahang living kanang pagpatubo ba is
kanang gitawag og malicious, kanang mga dunay mga daotang hunahuna sa isig katawo nila nya nagasimba. Di ba mo na giingon nga hypocrite na nga Kristohanon, mo bitaw na ako musulti ninyo. Ang true worshipper is who seek and serve with all his heart. Kanang sa tibok niyang kasing-kasing, kay kanang seek is a covenant, kanang service is a requirements, o kanang gitawag o kanang pagkaon nato sa Ginoo is our life. Mo na tong life. Muna nangita ta sa pulong sa Ginoo, nangalagad ta pinaagi sa pulong sa Ginoo aron masimba nato ang Ginoo. Usaw man nato pagsimba ang Ginoo be. Kabalo ba mo musimba sa Ginoo? Mingo ka o. Pareha lagi sa parasyo, with their lips and mouth lang, but heart is far from me. Mo na yung gingon ni Jesus Christ. Mo nang gingon nato nga ding ikinanglan nato ang kamaturan. So pangitao natong kamaturan. Ug labas sa tanan ang kalinaw ug ang pagkabalaan kay kung wala gani ng kalinaw, wala gani ng kamaturan, ug wala ng holiness, wala gyud sa makakita sa Dios. Mo ni nga akong sultihan ta mo ni ang last ug final yun. Magisgot ta og true worshipper. Kay napamatay time. Mabitan akong gingon na apat tay panahon karon. Pwede pa ta mo repent, pero kung mamatay na ta, wala na tay panahon. Kung himalat yun na ta, managingon sa Ginoo, there is no remedy. Wala na remedy kanang naana sa lubnganan. Mo bitaw na nga kanang bidlidi na wala na remedy. Mo bitaw nang ningon ang Ecclesiastes, remember the Creator in the days of your youth. Kanang youth is kanang kusgan pa na siya. Hinumdumi daw ang Creator. Mo bitaw na karon kay namatay kusog, yataga po tag kusog atong hinumduman ang Ginoo labi na ang Ginoo hapit na mobalik. Mabitaw hinungdan si Jesus Christ ningon ang iyang pagbalik sama daw puno sa baha o sa arka ni Noah. Kung sa may pinaka hinungdan nga nung wa gyud nanulod sila sa arka. Nga nung wa man gyud sila kasulod. Because unaware sila, wa sila kabalo kung kanusa ni sulod si Noah nga unta mao na to time nga sadya nga si Noah musulod. Sirad-an na gyud. Yawa mo sila ng pagkabana. Unang wa sila kabalo. Mo po daw na si Jesus Christ. Mubalik daw ang anak sa Dios, mismo si Kristo, nga mismo siya ingon ang mubalik, wa siya masayod, ang amahan lang, bisa pang manulunda siya, pero nagsulti siya, sama lagi sa panahon ni Noah. Unaware. Mo po na ang mga tao karon, mo na nga ako mingon, be aware, not unaware. Munang gamay ra ang maluwas, gamay ra ang makasulod. Mo nang gingon ang dalan padung daw sa langit is higpit few there find it. Pag ingon few there find it, ayo nagtanawa nga daghan mo. Kay few man ang gingon sa Bible, kay ang Bible wala gyud mapakyas ini. Kung usay na isulat, may tabuto. O to atong bantayan, mo nang mangayo tag mercy bisan kanang propesiya sa Ginoo ingon ana mayon tag kaluy-an ta nga sa few kanang few usata mo na ato ang gipangita karon nga mahimutang usa. So therefore mangita ta unsa ang pag-alagad aron mahimot ang true worshipper kay ang tinuod magsisimba katong nangalagad. Unsa man nimo pagsimba sa imong amo kung wa man ka nagtrabaho anang amuhan na? Kabaw mo unsa nang pagsimba? Gisulti naman ako na ninyo. Is to honor, to glorify and praise. Mo ni giingon ni David, come all ye people and worship the Lord. Give honor and glory and praise His name. Amen. Mo man nagiingon ni David. Mo na ang simba. Unya kinsa may tinuod nga magbuhat ato kung wa siya nangalagad. Mo na ang atong service, mag-serve ta sa usa ka butang nga diin atong gialagaran. Unsa may atong buhaton is to honor. Atong tahuron, usa man atong tahuron, gitahod nato ang Ginoo, pero ang adlaw na to tahura nga ang Ginoo nagingon Sabbath day, keep it holy, wag na nato i-honor nga magbalaan ta ng Sabbath day. Unya mo-worship lang ta. Tinuod ba ta mag-worship ana? Unya wag na to pangita ang gusto pa sa Ginoo ba, ang hulagway sa Ginoo kanang image ba? Aron kita ayuhon, wala kita nangita kung unsa gyud ang dagway nga matod pa ni David ang
ang countenance kanang hulagway ba mo na ang tabang nato kay once gani ang naong sa Ginoo naani mo so makabaton kag tabang pero dili gani muling ang Ginoo una yang gingon trouble una gingon ni Isaiah ni David do not forsake me, do not part from me because trouble will come mabot ang gugot kung ang Ginoo magpalayo nimo. Mo bitaw na nga din kanunay ta mo duol sa Ginoo kining church. Kita gitawag ni church as kita ang church, nya morning ang church. Kung atong sabton, kung wala ta diri sa church, dili ni tinuod church. Kaya ang tinuod church is gathering, congregation and assembling. Unang ningon siya sa last, do not forsaking the assembling. Ang Hebrews chapter 10 verse 25, do not forsaking the assembling. As ang uban nagbuhat ana, labi na nga ang ginuwapit na mubalik. Muna atong hisgutan karon once nga mag-gather ta is mag-worship kita sa Ginoo. Kaya nga naman, ato pangitao ning tinuod nga magsisimba. Kaya nga naman, ang Matthew chapter 7 verse 21, ingon pa ni Jesus Christ, not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of God. Muna giingon, dili ang tanan nagatawag Ginoo, Ginoo, nagisgot og Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarihan sa langit. But ingon pa niya kadturang nagtuman sa kabubuton samahan. Unsa man kabubuton samahan? Nga kinahanglan magsimba ta sa espiritu kamaturan. Kinahanglan bation jud nato ning pagsimba. Kung saan nato pagbati ning pagsimba kung wa nata kabalo kung sa atong buhaton diri bation ka. Pero ana ro na nag-away dito, wa ka kabalo. Kung sa hinungdan sa away. Bation ka kadlok. Ya pagabot din nimo duol dito, ikaw man kalagutan, di mo bati pug kadlok. Kaya naipaw man ka nga ikaw man kalagutan, ikaw man awayan. O sad na ang pulong sa Ginoo. Nga din, unsa man nimo pagsimba diri nga wa makakabalo kung unsa ang pagsimba. O bitaw na nga din kanang espiritu. Pagbati na nga kumanit natin ibatian ninyo ngano man mong niani mo diri. Wala akong giingon. Una nangita ka, ikaduha nang alagad kay ikatulo, bukaon ka sa pulong sa Ginoo. Sa pagkaon pinagis pagpaminaw. Nya kung wa kay mapaminawan, bisa pagmiyong ka na mo pagtuo sa pagi na kay pagtuo. Ug wa kay pulong. Di ba? Faith cometh by hearing, hearing by the word of God. Unya kung wa kay pulong, o kung doon naman kay nadunggan, gamay ray mong pulong, munang giingon, makaluwas ba na iyang pagtuo kung walay binuhatan? Unya kang kanang binuhatan nimo, huwag usa, unsay giingon sa Santiago chapter 2 verse 10, magtuman nimo ang tanan, malapas nimo usa, unsay tawag sa imo, ingon sa pulong sa Ginoo, mali na pasol ka. Kunang useless ang mga pulong nga imong gituan, kung doon na kayo sa kapulong nga wa nimo tuhui. Mo bitaw na ako, sultihan ta mo, lahi ako pagtuo, kaya nga naman, tanan pulong, ako yung tuhuan. Di gyud ko pwede mulaktaw anang pulong na. Kaya nga naman, wa may malaktawan ini, matuman man yung tanan. Mo nang ningon siya, not everyone that say unto me, Lord, Lord. Kanang mga tao nagsimba, nag-ingon na siya, Lord, Lord. Mo nang bantayan na to, kay dili ba day na tanan. Kay basi day nag-say, Lord, Lord niya, wala nagtuman sa will of the Father. O dili gyapon ta ka-enter mo na nga ito pangitao ning will of the Father. Kung sa may kababuton sa amahan. Sa tinuod lang kaniadto, ang covenant yun is to seek the Lord. Sila, ni-enter sila, giingnan sila ni Juan nga din, kanang mo serve sila sa Ginoo, kanang nag-enter sila sa covenant. Ingon sa 2 Chronicles chapter 15 verse 12, they entered into the covenant to seek the Lord God. Ni-enter daw sila. Ang wa mi-enter, wingon daw siya, ni-enter. Muna kung mo-enter kapag ka-Kristohanon, una gayod is, pangitaa ang mga pulong sa Ginoo aron pag-abot niya, mahimot ang tapos, kanang gitawag og worthy, aron mahimot ang perfect. Muna yung giingon, sa 2 Chronicles, nga nag-ingon siya, kay Bauman mo ini, if my people which are called by my name, kung sa may gingon, and seek my face,
and I will heal from heaven, and I will heal their land. O na katong pagsugod dyan sa pandemya, abi ni mo, mao gini kasagaran na dunggan ako awit sa mga tao, sa mga nasod. If my people shall call by my name, shall humble themselves. O nang nagpaubo sila tanan, mga tao na kailan na Ginoo, nang luod sa karsada, kay ngano man, nangita na sa naong sa Ginoo, aron ang yuta ayuhon, aron ang land ayuhon sa Ginoo, kay ngano man, nanay virus, nanay COVID-19. Mao gyud to, nigawas gyud to. Karon nawala na basi kumpiyansa mo. Basta ako mingon ninyo, kung wa may pastor mingon ninyo nga di ang Ginoo hapit na mobalik, ako mingon gyud ko ninyo ang Ginoo hapit na mobalik kay kaniadto pani sa wa pata na tao naanay Bible nagingon ang Ginoo hapit na mobalik. Gani ako 1982 nabasahan ko na nga ang Ginoo is coming. Money wali, Jesus is coming very soon. Tanawa pila ka pulo na, Jesus is coming very soon. Nawala na si Jesus. Na ang soon nawala. Jesus is coming very na lang, ang soon wala. Kaya nga naman, di naman sila mutuo nga mubalik yun ang Ginoo. Dugay pa. Hantod niabot lang ang panahon, Jesus is coming, wala na very. Wala na very. Dili na ba murag ningon na moabot ra gyapon na. Muna nga patuyang lang siya ang mga tao kung panalagat, pero mao na mo ingon ko ninyo. Ang Ginoo mubalik yun. Karon, Jesus na lang, wala na coming. Muna puro na ng Jesus, wala na sila nagtuong ang Ginoo mubalik. Imbis karon ang time nga kita nga din mandut-dut ta sa Ginoo kay ang muna akong gingon sa inyo, ang third to the last sign sa coming ni Jesus Christ is nahitabo na mo ning pandemic. Sunod din second to the last, mingon ko sa inyo, war, why na kay balo ni, why nagtudlo ni. Mo bitaw na ang pastor ingon pa niya ang Old Testament nagsulti, ang mga propeta nga di gani maghisgot nga dunay moabot nga gira, dili na siya pinadala. Mo gina ang nasulat dito. Mo bitaw na nga ako magsulti gyud ko nga dunay gira kay kanang gira mo na cause of famine. Naningon si Propeta Amos na there will be a famine in the land. So pagi, famine not of meat and food kundi famine in the hearing of the word of God. Magutom na ang mga tao sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kay ngano man. Moabot manggiraw sa pamumubuhaton. Gani sa famine na gani sa pagkaon, moabot na kay ngano man. Once gani ang gira may tabo. Mo nang giingon wala na yung mga pagkaon. Ito na ba na sa Marawi mo na bitang hinungdan nga din kita awir kita sa mga pulong sa Ginoo kay iya mata sa Ginoo. Mao man ni atong light. Mo ni ang ato ang lamp or ang dalan ba. Mo ni ang pulong sa Ginoo labaw sa tanan mo ni ang kinabuhi. Mo bitaw na nga din pangitaon jud nato ang naon sa Ginoo. Mo bitaw nang giingon ni Isaiah sa chapter 55 verse 6. Seek ye the Lord while He may be found. Call upon Him while He is near. Kaning pulungan kung kaniadto pa ni, mabasahan yun nato ni karon. Dili ta ingon nga di na nato nabasahon. Kaya ang Ginoo nagpahinumdom ng kanunay. Kadin ato gyud pangitaon ng Ginoo basig wa na mo nangita sa Ginoo ba. Kumpiyansa lang mo. Labi na kung luag-luagan na gyud niya ang ato ang gitawag og quarantine or kanang wala na'y barrier ang kuan. Mga motor, mo nang gingon basig mo double-double nagdagan dito, anak, para na ron, wala na tayo kuan ba. Moabot yun na, mawala na, no? Nya, kita, mo na ako bilang ako magwawali, pinumduman tagyod mo. Na matod pa niya, while He may be found, mo nang gingon, call unto Him, while He is near, samtang doon pa siya, atong tawagon kay kining ato ang time ron is extension na lang niya ingon pa dito sa Isra. Ang Proverb chapter 8 verse 17 ingon pa ni Solomon. Usa ka panultihon nga spiritual ba, matod pa niya ang proverbio panultihon. I love them that love me, ingon pa ang Ginoo. And those that seek me early, monay shall find me. Maora ni makakaplag sa Ginoo. Kanang mangita gyud sayo sa Ginoo karong adlaw.
Kung mo sa iyo makaana sa Ginoo para sa Ginoo, alang sa Ginoo, makaplagan jud mo ambot pasabot dawaton ka sa Ginoo kay nakaplagan ka niya nga ang imong pag-anid dinhi mo bitaw naguna-una katay tininuod na. Pero kanang mga tao nga late, kanang tao nga dugay, unsa may hinungdan? Tininuod ba na ha? Dili kuan na lang na. Murag because of the law, because nga gituwa nila ang law, manang wani sila diri, whether nga diin ang gingon sa Ginoo ang faithful, ang sincere, ang nag-honor nining adlaw nimo na yang gipangita. O ang niani dinhi aron pag-glorify sa Ginoo, sa pag-glorify sa Ginoo to give thanks. Nga pasalamatan nato ang Ginoo kay ang Ginoo mahimaya lang kung siya pasalamatan. Ikaw ganit malipay man kung pasalamatan ka, di ba? Mag-glorify gyud kung pasalamatan ka. Mo bitaw na usay mag-celebrate ka sa imong birthday aron mag-glorify ka. Aron ang mga tao nga imong imbitaw mingon happy birthday, happy birthday. Mo bitaw nang mingon ko ninyo. Kanang nag-celebrate good birthday, tawhanon pa na wala na born again. Kaya nga naman, di mo panggi celebrar ang imong unod. Unod man ang birthday. If any man be in Christ, unsa may iyang gingon, he is a new creation. Na-create na ka. Kung bagat pa ba, na-born again na ka. Gi-adapt na ka sa Ginoo, spiritual people ka na. So ang imong buhaton, kung ikaw iya sa Ginoo, kaninang mga pulong sa Ginoo, dili na ka magingon, mag-celebrar pa ko. Unsa may imong ikakumparar ano imong pag-celebrar kay sa langit nga imong pag-aadtuan. Takos ba ka? Mo bitaw na usay makaingon gyud ko nga ang pulong sa Ginoo dili lang kay huli, kundi is perfect gyud. Dili na kay ang Ginoo nga okay lang na sa mga tao mo na niya mag-worship ta. Mo bitaw na mag-isgot tag true worshiper. Matad pa niya dinhi sa Matthew nga dini man tanan gud ang nagtawag Ginoo makasul sa gingarihan sa langit kun dili katuramang nagatuman sa iyang kabubuton. Unya moangal dayon sila. Kung sa ilang angalog sa mga tao, ingon pa ni Jesus Christ sa Matthew 7:23, ingon na itong mga tao, di ba Ginoo nagwali mi? Di ba Ginoo naghingilin mig mga yawa? Di ba Ginoo nagprophecy mi? Kung sa ingon sa Ginoo, pahawa ako kailan ninyo, magbubuhat og dautan. Muna nga usay, sabi niya sa tao, ang tao nga nagsimba sa Ginoo, dili dautan ang iyang gibuhat. Ang Israelites, gitawag silang mga wicked, mga evil people. Nga, matod pa ni Jesus Christ, ang inyong amahan, mao katong old serpent. Anak ka mo sa viper. Anong mga bitin ba? Anak mo sa mga unang giingon ni Satanas, giingan pamanggani sila, kita ka pa ka. Kung sa kata nga, wa magitay labot yun sa anong gitawag og commonwealth sa Ginoo. Giingon ni Apostol Pablo nga kita, remember once we are a Gentile without God, without hope, and without Christ. Unya, because of the blood of Jesus Christ, gipa-brokner lang ta, gipaduol lang ito ta. Unya, katong gingon ni Isaiah nga, ang mga stranger or foreigner, mo join ganina. Ang atong giapilan is to keep the Sabbath, not pollute, kanang dili hugaw-hugawan ba? Wala nga atong pag-apil diri kanang adlaw sa Ginoo is to honor. Sa unsa pagka-honor, keep it holy. Unang magbalaan ta karon. Nga aron kita mahimong true worshiper. Mo nang iyang giingon na sa tubangan sa Ginoo, kung sa giingon sa Roma 12:1. Ingon pa niya dito, present your body a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Mo nang reason sa atong service. Mo nang sa kabutang nga diin ma-worship nato ang Ginoo kung kita mag-serve. Dili ta ka-worship sa Ginoo kung dili ta mag-serve. Ikaw daw nung daw ng mga agalon diya sa imong mga igsoon. Daygon ba din na nimo nga dili man na nimo amo? Mo bitaw na nga amusay ang mga amo gani nga diin ang mga trabahante di budayeg sa iya dito hinuon sa uban. Mga suko, mausad na ang Ginoo. Kung ang Ginoo mo na itong master, ingon pa dito sa Malakay chapter 1, verse 6 na siguro to, if I am a master, where is my honor? Where is my reverend? Asa maabang anang gitawag o pagtahod ninyo na ako kay master maghako? O muna sa kabutang gisulat yun sa Bible. O bita lang mingon ko ninyo,
nabasahan na ko ni ang pulong sa Ginoo halos hapit na ko mahuman. Mao bitaw ni kining gitawag og true worshiper, naglibog ko ini sa Ginoo ko Lord sa pamako giwali nawali naman ako tanan. Mo ni gipangayo nako kining true worshiper. Dugay gyud na ni create sa unahuna nagpray pa ko sa Ginoo otong natuko bisag kung saan ako pagtukab sa Bible wala gyud ko mensahe para ninyo. Mao na lang na ang nisud sa unahuna is ang naisip nako, the final word is the true worshiper. Pahibaw-on daw mo kung usa ng tinuod worshiper. Ang tinuod true worshiper kanang nangita og nangalagat sa Ginoo. Mao kana ang true worshiper. Kung wa ka nangita, unsa man pangitaon about anang gitawag the knowledge of salvation. Kay si Jesus Christ, wala lang ingon siya nagluwas siya sa tao. Nagtudlo po na siya kung saan nga ikaw maluwas. Dili lang yung nagiluwak ka lang ka pinaagi siya pagkamatay. Ang Lucas chapter 1 verse 77, si Jesus Christ ni Anhi is to give knowledge about salvation. Kumabita na magtuon yung tagpulong sa Ginoo. Para atong Samaritan woman, sa diya nga nahibalag niya si Jesus Christ. Kay kini si Jesus Christ sa John chapter 4, imo nang basahon na diyan nimo mahibaw ang giun sa pagduol ni Jesus Christ sa mga hintil nga wa man toy labot ang mga hintil. Ang mga Samarian hintil na sila ha? Ang ilang Dios dili Dios mao ang Ginoo nga nasamahan. Ang ilang Dios katong will na Dios daw kuno ni Jacob. Mo to yang isimba dito mga adto dito nagtagbo sila kay ngano man katong will mo to gihatag sa Ginoo para sa mga katawhan. Nya kay katong mga Israelite nawala naman sa Samaria. Ang nipuli dito mga Gentiles naman kanang walay Ginoo di iya sa Ginoo ba mga Samaritan. Mo bitaw tong Samaritan woman nagtuo sila nga kadtod will to ni Jacob mo tong dito sila nagakuha og tubig. Mo nang wadto sila dito magkuha tubig aron nila ang ipasa-pasa kay makahatag daw kinabuhi. Niabot ang panahon ang pamaagi ni Jesus Christ niadto sila sa will kay ngano man ang mga Samarian dito musimba sa tubig. Mawit na hinungdan ningon si Jesus Christ, tagaik og tubig. Ningon na yun siya kaka. Kay tagaan ta usab ka sa akong tubig nga buhi nga tubig. Kung sa tubag sa Samaritan. Wa gani kay ikatimba anang balon nga matod pa niya naana hinung kay tubig nga ihatag nako. Moto ningon ka. Ningon dahil si Jesus Christ, babae, wala ka masayod kung unsang tubig akong gihatag. Moto ningon ng babae, hatagad kong tubig, kanang buhing at tubig, ugatagan taka. Motong ningon daw si Jesus Christ, babae, ang amahan na sa langit. Kay matod pa niya, dito manggod sila nagasimba. Niya matod pa ni Jesus Christ, dili maunang pagsimba nga dinhi sa balon o dito sa Jerusalem, kundili ang pagsimba diha sa amahan, sa Espiritu kamaturan. Motong nituog yun ang babae, motong hinungdan, nangingon din siya, nga tagi ko anong tubig. Mo nang giingon niya, siya daw ang buhing nga tubig, mo tong gisulti niya, gitag-an ang babae nga pila ka buok iyang asawa, 5 ka buok nga tag-anan, wa kabalo si ang babae. Kunya mo tong hinungdan nga din, nilakaw ang babae kay tungod sa pagtuo nga kadto si Jesus Christ is propeta. Mo tong nagsangyaw siya nga din, dunay propeta na. Mo tong hinungdan si Jesus Christ, nagsugod na siya gwali adto dito siya sa mga Samarians. Muna nga din, gisgutan ni Jesus Christ ang pag-worship. Unya, ang pag-worship, dili na sa building, dili na sa Jerusalem, dili na sa balon, kundi sa amahan. Itumong Diyod, itumong sa amahan. Ang mabitaw ng kung mag-ampo daw ta, anang gitawag our Father, anatong sapito ng amahan, dili ingon, huingon Diyod ta, kung mag-pray ta, our Father. Ang buot pasabot ni Jesus Christ, ang inyong amahan sa langit ba, dili lang kay mingon, our Father, Thou art in heaven, hallowed. Kanang giingon, Thou art in heaven. Nga kanang amahan nga nasa langit. Hallowed be thy name. Dili lang kay hallowed be thy name ng iyang ngalan, kundi balaan na ng iyang ngalan. Ayaw na bugal-bugali. Ayaw na pasipadi kay kanang ngalan sa Ginoo. Balaan na. Mo nang niyo siya, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Nga nga ang kingdom unta sa Ginoo, moabot diri nga ikaw naa ka sa kingdom, mo ni tinuod mag-pray sa Ginoo. Thy will be done nga unta ang kabubuton tanan sa Ginoo. Mo na imong tumanon. Magsige kag pray niya wa ka nagtuman sa kabubuton sa amahan. Mo na yang pasabot nga kung mag-ampo daw.
usahay mga tao ba pagtudlo sa mga magtutudlo mo ni magampo ka ortada daw amo na lang pud na ilang giampo gisundog na lang pud nila nga wa sila kasabot kasi but pasabot ni Jesus Christ tinuod man gyud kay ningon man si Jesus Christ ni sulat dito sa John si Jesus Christ ang light sa kalibutan pero ang light wa nila nasabtan mo na nga din ako mingon ninyo glory to God ang Ginoo nagpasabot nako about ana wanang mingon sa lahi daw ang akong interpretation lahi daw ako pagto tinuod na kay because ang akong pagto is dili common dili ingon pareha sa uban pareha sa tanan kinsa may nakapareha sa akong pagto bisan gani kamo pero ang plano gyud sa Ginoo nga di naunta ang akong pagto sama ninyo kay mo bitan hinungdan ni apa ko diri kusgag pakikay ngano ang Ginoo ang among deal sa Ginoo kasabutan amo gamiton ko niya una siya mobalik mo nang magwali gyud ko mo na nga kining gitawag og gi-record nga gibutang sa YouTube usa ni ka gitawag og paggamit sa Ginoo moabot ang panahon although kung wa may mag-view ini bisag kamo di mo view para ni sa uban nga diin kung moabot ang panahon wa nay magwali pangitaon na nila magwawali diha na nga aron dili sila makaangal kay ngano man ang Ginoo do gipadala nga magwawali nga do nagwali nga lahi sa ilang mga nadunggan madungog nila ning pulong nga diin gisulti gyud nako ang tinuod worshiper kay dili tanang tao once nga moadto sa simbahan is worshiper na sa Ginoo ug wa sila nagpresent ug wa sila nag-alagad wa sila nangita sa Ginoo bisan pag muingon ka nagsimba ka dili gyapon na acceptable mo bitaw na importante kinahanglan mahibaw gyud taon saon pagsimba sa Ginoo aron kita mahimong magsisimba diha sa espiritu kamatuoran aron bati-o nato ning tanan ang Matthew mo na hinungdan ningon siya sa verse 15 8 and 9 giingnan niya ang mga tao iyang mga tao na daan ha katong nagsunod kang Moses katong nangalagad pinaagi sa balaod ni Moses ingon pa niya dinhi sa Matthew chapter 15 verse 8 and 9 These people drew it nigh unto me with their mouth and honored me with their lips, but their heart is far from me. Tanawa. Giingnan na sila. Kita ka, may gani, wataing na. Sa ang paglingon ni Jesus Christ nga kining pulong, dili man ni atua. Sa tinuod lang, ang kaluwasan, dili atua. Ilaha. Pero kay gireject nila, gi-open sa mga Gentile kay basi day na gusto nga mutuman ining magasugo sa Ginoo di maluwas kay ang Ginoo walay pinalabi wala na circumcised o uncircumcised circumcision kana wala na iya sa Ginoo dili iya sa Ginoo kanang tanang tao tinawag na mo na iyang gingon dinhi patod pa niya for the Gentiles kana si Pablo mo na iyang gingon dito sa Acts no nga din samtang si Pablo sa Acts chapter 17 nagsuri-suri sila sa lugar si Apostol Pablo ba iyang nakita ang magsisimba sa Ginoo ang magsisimba daw sa Ginoo dili pahinungod sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta although sa Dios pero dili lagi nagbuhat sa langit ug sa yuta mo nang giingon ni Pablo nga ako magsulti kaninyo about ining inyong gisimba sayang na inyong gisimba pero sultihan ta mo sa atong simbahon kanang anyong simbahon nga din kanang nagbuhat sa langit ug sa yuta mo bitaw na nga kung ikaw no na magsisimba ka ilhan kung kinsa na imong gisimba kinsa man na imong gisimba mao nay tag-iya o nagbuhat sa langit ug sa yuta sa unsang paagi kung imong sapton ngano man okay lang ko siya nagbuhat sa langit ug sa yuta mo bitaw na ako miingon sa ligi siya kay nahimo magani ning langit ug ang yuta nga hindi matamsalig niya mo bitaw nang let not your heart be troubled believe in God ingon ni Jesus Christ believe also in me let not your heart be troubled let not your heart be troubled kuya kay matrubol man ka pirmi tungod kay wa ka kay balo ka nang nag buhat sa langit ug sa yuta wa mo ka kaila although Dios lang gyapon nga giwali sa mga tao nga dunay Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta nya ikaw wa pud ka gisalig anang nagbuhat sa langit ug sa yuta because kay wala nimo batiya mo bitaw na nga din ang tao bisa pag unsaon niya sa pagsimba wa siya kabalo nga din dili day acceptable mo bitaw na ang importante nato is matod pa niya dito sa sulat ni Job
ay ningon man gud si Jesus Christ sa diha nga din nisulti siya nga dili tanan makasud sa gingharian sa langit kun dili katuraman nagatuman sa kabubuton sa iyang amahan niya mga tao ningon man gud pahawa kay wa ko kailan ninyo magbubuhat og dautan o bisan pa nga ang mga tao ningon di ba Ginoo ng prophecy ko unya ningon si Jesus Christ wa ko kailan ninyo magbubuhat og dautan mao nang ningon siya depart from me I know ye not. Mao bitan na usa ka butang dunay pulong giingon kang Job, naisulat sa Job chapter 22 verse 21. Mao nang niingon ang pulong dito sa sulat ni Job, acquaint now thyself with him and be at peace, thereby good shall come unto thee. Mao nang giingon kanang acquaint ba, ipaila ba kanang but pasabot nga dili lang ta ingon magsimba-simba lang ta sa Ginoo nya wa ta ka wata ilhiday sa Ginoo. Unang niingon siya pahawa wa ko kailan ninyo kay ngano man bisag ikaw worshiper pero dili day true dili tinuod ba kababa mo sa nang acquaint nga giingon ni Job matod pa sa dictionary akong gitan-aw ni to familiarize kinahanglan familiarize ka gyud anang mailan gyud ka ba nga worshiper gyud ka ba wala yang giingon din ni inform kinahanglan mo inform gyud ka. Unang niingon si Job nga acquaint kanang mo inform gyud ka ba kung unsa gayud ang pagabuhaton nato diya sa Ginoo aron mahimutan true worshiper. Ikatulo ingon pa niya to be acquainted with to know. O kanang acquaint ka kanang makahibalo gyud ka sa mga butang nga diin unsay gusto sa Ginoo. Dili na kay ingon simba-simba ka dili adto ka simbahan maminaw lag pulong sa Ginoo wa ka kabalo unsay tama nga pagsimba. Ang tama nga pagsimba katong mga nangita sa Ginoo ug labaw sa tanan katong nangalagad ug labaw sa tanan katong nangalagad ug katong nagbalaan dias tubangan sa Ginoo kay aron dawato na niya acceptable unto God i-present gyud ang imong body. Mo bitaw nang kanang gitawag og mga pagsimba nato sa Bible is gitawag man nag-oblation. Kanang oblation kuno atong unang panahon ingon pa sa dictionary is the sacramental offering of the bread and wine to God in the Eucharist. Oblation ang tawagan ng oblation diri sa tuwa karon Eucharist mo nay simba nga Eucharist sa laing simbahan. Mo yang gingon the act of offering something in a sacred service. Mo nang gitawag og oblation sa Bible is oblation kanang gitawag og ritual ba kanang mga pagsimba pagdaig mo na mga buluhaton diya sa Ginoo. Mo na yang gingon dito ang oblation mo na gi-transfer nila gi-translate na og lain nga mga pulong kanang Eucharist no sa kadungog na mo anang Eucharist no mo nang naisimba nga Eucharist. Mao nang mingon sila usaya mga magwaway o pare paminaw na tong Eucharist sa Ginoo. Mo na ang gitawag kanang Eucharist is the sacrament in which the body and blood of Christ are presented under the form of bread and wine in manang gingon thanksgiving to God for the redemption of the world by the death of Christ. Tanaw taas kayo ang meaning ining Eucharist. But kinsa nag-interpret ini mo nang gibasihan sa uban Eucharist. Sa ato is oblation. Mo ni gingon sa Bible nga matud pa niya atong pagpangalaga diha. Pabita na inungdan nga din. Kanang magsimba ta sa Ginoo. Matud pa niya. Mo na inungdan nga din ang amahan ni Jesus Christ nagapangita sa mga magsisimba sa espiritu kamaturan. Mo ni ang true worshiper sama ni Abraham ba? No? Ang pagsimba ni Abraham mao gyud ni ang usa ka butang nga matud pa niya ako na nang gisgutan ninyo nga di si Abraham sa diha nga giingnan siya sa Ginoo ihalad ang imong anak. O gitistingan sa Ginoo si Abraham kung iya bagyong buhaton mao bitaw nang nahimo siyang father of faith tungod kay bisan mismo niyang anak nga pangayo sa Ginoo gisugo sa Ginoo iya lang gituman imbes nga nagedad na siya mga dugayon utas na iyang edad nga nangandoy siya sarili niyang anak gitagaan na siya anak mismo sa iyang asawa nga anak nya gipangayo pag yun sa Ginoo pinaagis paghalad. Pato inungdan kung imo nang basahon ang Genesis chapter 22 verse 1 to 8
nga din ang gibuhat ni Abraham sayo siya sa buntag nilakaw. Gidala niya ang duha ka sulugon niya nga magbitbit atong mga kahoy ug katong gitawag og kanang kabayo o donkey aron moadto sila sa bukid. Nga samtang sila niadto sa bukid niya kay gipadanggo man siya nga ihalad niya anak, gidaan niya yung anak si Isaac. Kay nga naman nahibaw gid si Abraham nga di man gipangayo niya si Isaac, wa pud kay balo nga siya day ihalad. Mo tinungdan nga niabot sila dito, niingon daw itong si Abraham nga din gibiyaan niya ang duha ka sulugon niya, niingon sa dinhi lang mo. Kay moadto mi uban sa kong anak sa bukid, kay nga naman maghalad mi sa pagsimba na sa Ginoo. So therefore, kung atong sabton ang pagsimba mo na paghalad. Dili ka kasimba kundi ka maghalad. Mo na ang tinuod service, mo na kung gingon, unsa man nimo pagsimba kung di ka mag-serve sa Ginoo. Si Abraham nag-serve sa Ginoo. Tao siya sa Ginoo, walay lain sama niya kuno nga din matarong. Matod pa niya si Abraham kung ato isgutan nag-serve siya sa Ginoo, moto hinungdan ang sugo sa Ginoo is ihalad niya ang iyang anak. Moto giingon ni Abraham nga kini yung paghalad kung atong sabton mo na ang pag-worship. O bitaw nakita ni Anita dinhi. Although nag-worship ta, mag-worship ta, pero muna iyang gingon kinahanglan kinasing-kasing nga mahibaw gyud ka nga niani ka din dili lang kay nisimba ka kundi naghalad ka sa imong kaugalingon diha sa Ginoo. Aron ang Ginoo gayud mahimuot kay kanang mga paghalad manggod una ang gikahimut-an sa Ginoo. Moto nga si Abraham niingon siya sa iyang mga sulugon moadto mi dito sa bukid aron na magasimba sa Ginoo, pero ihalad yun niya gud si Juan. So laktod pakasulti ang pagsimba kung atong hunaw-hunaw muna ang paghalad. Si Cain ug si Abel naghalad kay nga naman mao man ang ilahang gitawag og kinaiyag yun nga muunor mo bitaw na nga si David nagsulti ngano nga nagahuna-huna ang Ginoo sa tao tungod kay nga naman gikrownan ta og honor and glory. Kanang dapat ang tao mo taod yun sa Ginoo, muhimaya yun sa Ginoo, mo nang kanunang ang Ginoo nagpadalag pulong, nagwali siya, nagpahinumdum siya sa mga tao nga dunay creator sa usa ka tao na ay nag-create nimo, dili lang kay ikaw natao ka diri sa kalibutan munya pahibaw lang ka nga nay Dios niya, simba-simba lang ka aron ingnon ka galuwasod ka. No kinahanglan nangita ang Ginoo sa tinuod jud nga magasimba kaniya. Mo na ang true worshiper is to offer the burnt offering, to sacrifice to the Lord. Mo na ibuot pasabot sa pulong sa Ginoo. Mabitan na ni sa Apostol Pablo nga last na siya nga propeta nagtudlo nato nga matud pa sa 12:1 nga i-present yun nato na atong lawas, no? A body, a living sacrifice, holy, acceptable unto God. Mo na i-reason sa atong worship. Mo na ang Matthew chapter 4 ingon pa ni Jesus sa verse 10, thou shalt worship the Lord thy God, and Him only shall thou serve. Si Satanas iyang giingnan samtang gisulayan siya. Dili lang kay si Satanas ang iyang buot pasabot. Ang tanang tao, kumubasa ka ini, kay bisan pa si Satanas giingnan siya, thou shall worship the Lord thy God, and only, matod pa niya, and Him only shall thou serve. Siya ragyoy simbaha o alagara, wala ninyo sa siya lang imong simbahon balag di nimo alagaron, wa siya nagingon. Wa pud siya nagingon, siya lang imong alagaron, dili nimo simbahon, magsige lang alaga do kay simba-simba nga antunay nga pagpangalaga is pagsimba man sa Ginoo. Pamitan niya nita diri kanang tinuod nga giani nato diri, simba ang tawag ana. Spiritually is worship, yung ano man. Una, nag-honor ta. Ikadua, nagpasalamat ta through glorify sa iyang ngalan o nagdaig ta tungod sa iyang pulong nga atong nadunggan karon. Kay kaning pulong, mao man nimo tudlo nimo kung si buhato nimo kung naa nay trouble. Unang ningo sa let not your be trouble kay ngano makaibaw ka sa pulong sa Ginoo nga ang Ginoo gayud nagbantay nimo. Unsay gingon ni David sa Psalm chapter 90 or 91 man siguro to. Verse 11, iyang gisugo ang manulunda nga mo'y mutik charge nimo. Bisan asa ka mo ato na ay manulunda. Labi na nga ang Psalm chapter 20 ingon ni David, kung ikaw may bawaan nga naa ka sa sulod sa balay o sa sanctuary, naga-offer ka og sacrifice.
ma-remember ang Ginoo nakit-an kadiya niya sa balay mo nang iyang ipadala ang tabang gikan nining Zion. Kanang Zion is the place of worship. Mo nang mahibaw ang gali ka magsimba ka kay nangalagad ka. Mo na kung bisan asa ka iyang ipadala ang tabang usay tabang nga iyang ipadala nga ang manulunda mo mabantay mo bisan asa ka mo na way mahitabo nimo. O bitan ako mingon ninyo ang Ginoo tinuod na ang Ginoo. Dili ni kinimpulo nga din ato lang paminawon, ato lang sundo ng iyang gingon nga mag-awit ta, magdaig ta. Kundili ang buot pasabot sa Ginoo mo ni atong kinabuhion diri sa kalibutan. Una gingon niya din thou shall only, matod pa niya, serve, only thou shall serve sa iyari ka mga lagad. Una, if you want to worship God, kanya nga mag-serve kita sa Ginoo. Mo bito na ang mga tao sa tinuod lang nangalagad. Muna mga din ako muingon nga kinahanglan mga lagad ta sa tinuod kay nga naman karong panahon na dunay nangalagad nga dili tininuod. Ingon pa niya diri sa Roma chapter 1 verse 25 ha. Matod pa niya, who changed the truth of God unto lie and worship and serve the Creator more than the Creator, who is blessed forever. Amen. Nga din ang mga tao daw kuno, Gentiles siyang gisultihan niya sa Roma chapter 1 verse 25, sa diya nga niadto siya sa Roma. Mo bitaw nang gitawag og Romans kay wali niya ni sa mga tao ngadto sa Roma. Although nga katong mga Romano nagdala na sila og mga pagtulon-an gikan sa Israel kay kabalo ba ka ang naghari atong unang panahon sa Israel mga Romano. Oto ni timing po si Jesus Christ niadto dito kay ang balaod sa Roma is bitay sa cross. Mo to si Jesus Christ ang plano manggod sa Ginoo nga pagabitayon siya sa cross nya wa may balaod diri sa kalibutan nga diin mo bitay ug makasasala ang Roma man lang. Mo to nga diin si Jesus Christ na tao dito sa Roma unya sa diya nga nahumana kay nabungkag na sila nanguli na sila sa Roma. Si Apostol Pablo niadto sa Roma nagwali ug mao ni iyang gingon bisan sila nagsimba kay ila man gi-adapt man tong mga pagtulunan kay nakita sa Romano ang history ganini ang amahan ni Caesar Augustus mo ay nagdala sa simbahan dito sa Romano o sa Roma nga di niyang gisundo kay ngano man daghang may kwarta simbahan gud unya ang simbahan pod murag gituhuan sa mga tawo tung unang panahon mo na nga din giingnan ni Apostol Pablo ang mga taga-Roma sa chapter 1 verse 25 who changed the truth of God unto lie. Bisang nagsimba sila pero gi-change sila ang truth ngadto sa lie. Worship and serve the Creator more than the Creator who is blessed forever. Amen. Nga din unta nga ang ilahang simbahon ang Creator nga mao ang pagadaygon sa walay katapusan. Matod pa niya, gi-change na nila. Di bakak ba? Nag-worship lang o nag-serve sila sa mga creature more than the Creator. Although niya ito sa simbahan, pero wala nila na-worship ang Creator. Kundili, ang Creator nga gipanalangin sa Ginoo din, mo nang usay, mga tao, mingo na nang nga din, ang panalangin, mo nang mga butang. Mo na nga din, naningkamot na lang, aron makabutang. Kaya nga naman, gipangitan nilang mga butang kaysa mga tag-iya ng butang kanang Creator. O bitaw nang nakita ni Anita, kung gusto ka mag-worship, kilala worship na nimo ang Creator more than the Creator. Kanang labaw pa sa mga butang is kalibutan. Kung bisan usa ka kadato diri kanang binuwat sa Ginoo. More than na pero kay saon taman gi-change man nila ang truth. Kadin mas labaw pa man siguro ang mga binuhatan sa kalibutan na mas protektar pa sila sa mga butang sa kalibutan kaysa sa butang sa Ginoo. Abi mo say butang sa Ginoo kining gitawag og napulo ka sugo. Ang butang sa Ginoo kanang iyang pagbalik, ang butang sa Ginoo kanang pagsimba, pagdaig, pag-alagad. Wala yung mga butang sa Ginoo, mo na iyang gingon, mas giserve pa nila ang Creator. Na din importante nila ang ilang kinabuhi sa gawas kaysa kinabuhi na sa Ginoo. Nga mao na nagbuhat mo bitaw nakitang mga iya sa Ginoo mo ni ang pulong sa tuwa nga din dili daw nato i-change ang truth ngadto sa lie nga din mas murdan pa nato mo bitaw na niintak na kung gilabaw pa ninyong anang giserve ng inyong pagkabaton ng mga butang sa kalibutan
Mo nang iyang giingon nga nadumtan ninyo ang Creator. Kay mo nang niingon si Jesus Christ, no one can serve two masters. Whether you love the one and hate the others, duha ra gyud na dili na mahimong balance ang materials o ang spiritual. Kinanglan unahon jud ang spiritual nga tagiya sa material. And aron mingon siya, and all these things shall be added unto you. Mo bitaw na nga diin kining pulong nga giingon niya sa Roma, nga diin sigig simba, nga diin dili sila tinuod magsisimba kay nga naman nag-change sila sa truth ng tulay. Ang ilang gi-worship ug ang ilang gialagaran ang creator, ang mga binuhat diri ba. Mo bitaw ning ako musulti ninyo kining atong pag-ani dinhi dili ni mahitungod sa building, dili ni mahitungod sa simbahan, balag magguba ni ang importante mo bitaw nang wala na hiatog sa Ginoo mga support or supply mga butang. Ako kabalo man ko nga din ang Ginoo mo supply, pero kay ang Ginoo wala nag-supply kay nga naman gusto sa Ginoo ipasabot gayod kung unsa ang building ug ikaw. Nga ang tinuod church dili nang butang nga binuhat og tao, kundi dili ka nang butang nga buhaton sa Ginoo nga mismo ikaw nga mahimo kang church. Ang meaning sa church is join ba, i-join ka diya sa iyahang lawas. Kay part man ta sa body, kay nidawat man ta sa Ginoo, ni-take man ta ato ang body of Christ. Ano yung gingon, this is my body, symbol of bread ba, nga nikaunta, nga karon mo ning gingon, gi-join ta ini. Mo na nga diin, kanang tinuod church is, sama daw kuno sa bana nga nibiya sa iyang amahan na rumuipon sa iyang asawa. Mausad na kita, mo bitaw na naikasal sa kana, kaya nga naman, nibiya ta sa itong amahan, o nibiya si Jesus Christ sa iyang amahan, aron mo tipo na to. Muna si Apostol Pablo, ang iyang wali, himuuntan niyang partner ni Jesus Christ. Himuuntan niyang spouse ba ni Jesus Christ. Muna nga pasala, kaingong magani si Apostol Pablo, maayo pamukay nga naman. Isugo ko sa Ginoo, himuon mong partner niya. Siya daw wala, pero gigamit siya sa Ginoo as a last apostle. Po bito na ang worship, mo ni iyang gingon is to seek and to serve. Manang gingon ang Ephesians chapter 6 and 7, ingon pa ni Apostol Pablo not with eyes service as a man's pleaser, but as a servant of Christ, doing the will of God from the heart. Ano yung gingon? Dili lang ipakita sa mga tao nga nagsimba ka. Dili ipakita sa tao nga ikaw sa ka magwawali sa kakristuhanon, makapahimuot og mga tao, nakawali kag mga tao, kundili as matod pa na servant of Christ. Kanang ingon nga mag-aalagad gyud ka sa Ginoo. Kanang niani ka dinhi kay nangalagad ka kan Jesus Christ, di ba? Mao na nga ato ang giani dinhi. Mao na kita ang tinuod worshiper kung kanang ato ang pag-anhi dinhi, dili na eye service, dili na man pleaser, kundili a servant of God, doing the will of God from the heart. Magbuhat sa kabubuton sa amahan dinhi sa atong kasing-kasing. Usa man ato ang buhaton nga gitudlo sa amahan. Kay dili tanan magato ingon nga Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto ramang nagbuhat sa kabubuton sa amahan. Doing the will of God, doing the will of my Father. Dili lang kay sa mouth and lips sa Matthew iyang gingon. Sa verse 7,